Maniod ko na po sa mga idol. Ano yun mga idol? Lever stick. Lever stick. Lever stick. Sabaw, init kayo, bawas panahon. Tara. Boka po. Naay mo man na doon ka na. Saray mong kanon. Apa ni kumbaga pala uno sa mga puso. Kami go. Sapsoy. Sa bodong, palihog. Balot. Sapsoy. Ayan na lang. May gusto diri do. Ay, nagsabaw lang ha. Dong, balot rin mo dong. Sinabaw balot. Yung balot daw sinabaw dong. Asa ba dong? 45 yan ha.
Mama.